First of all, excuse me sa akong suot kay sa inana dyan ang permit ako suot pag narar ko sa balay. Muna siya ang trabaho ginabuntag ng limpyo, ng vacuum, ang first floor, mura na ako namapan taon, ang first floor, ang second ug ang basement, wa na, di na makaya, gibacuum man na to siya. Kay paspas kay dagan sa oras. Oh, sinaw na no, pwede na magdulo akong anak, magligid-ligid, wa nay kaspa. Lipay ako anak. Naman gumibisita karong taod-taod kuan. Akong ginikanan ay dili ginikanan. In-laws. Ang mag-invite kay nagpasalamat ko kay sila tigbantay sa akong anak habang busy kay akong life. Maong mag-lunch meet together. Kita niyo na unya. Diri ako sa first floor. Sa taas humana og vacuum. Sa first floor vacuum og kanang map humana. Sa ubos vacuum ra. Wala pa na human og map kay it's lunchtime. Have to help my husband, you know. Today is Sunday, right? So, mag-eat kami kasama yung family namin dito. And that's my son. Hi! Hi, Libling! Alexander, i-ready with dia. Bored akong anak in town. Busy kayo ang mag-ina. Huwag mo gumi katabang because we can't afford it. Ha? Pagkahiwa na mas. After cleaning, tabang naputos ko sila. Siya ang magluto sa side dish. Ako sa main dish. Sa ako main dish, it's a steak. This one. Ang pangalan niya. Mon ni siya, ready na nako akong lutuon nun kay akong bano man magluto siya hang side dish, siya may na-assign ang iyang giluto kay Ratatouille ug brad kartoffel. Ang ako pong lutuon ang main dish. Ang main dish namo today is steak. Steak guys, steak. Social wala kay. Dali ra man ang steak. Uy, igura na siya prituhon guys. Tag 3 minutes both side ay 3 minutes other side, on the other side 3 minutes, tapos asinan ug pamintaan. Humana, ready to eat na. Atik-atik na ko drag kuan arong pahod-hod pa ko nga time kay na naman akong ugang lihan tan-aw na siya nga. Uy, sikiting perti ka kugihan. Reality na tulog-tulog na dito sa reality. Ay kay sama guys. Ana dyan na siyang live. Muna ni siya, dito na nako ang steak. Bale, nag-timer ko sa kilid o 3 minutes. Tapos ibaliktad na ako siya ulit. Tapos ibut na nako og kanang cherry tomatoes na prito-prito ko sa kilid para gapagwapa ko ang plato na ako. After 3 minutes, ibaliktad na nako siya. Tapos ang kamatis pod. Pero ayaw jud mo kalimot nga mag-timer sa kilid. Tarang 1, 2, 3. Oh, muna to siya akong timer para unya. Ana siya, wala pa na siya asin o paminta guys ha. Unya na siya asinan o pamintaan pagkahuman na. Ana ra siya kadali magluto. Tapos asinan na nako siya og butngan og paminta, tapos ibutang na siya sa oven. Tapos ang next batch na pud akong prituhon. Bisa tayo tas. Mama sa main dish, mo na ni siya ang next. Ako ugangan nagdalaan na. Neg. immer wieder groß. Ano? Du musst normalerweise mit der Backrichtung schneiden und nicht gegen die Backrichtung.
Sandal times. Das kommt davon, wenn man gegen die Backrichtung schneidet. Ne? Seryoso si mo. Ja, bitte. Aber Ich möchte Sandal. gern. Lukas, der hat sein eigenes. Ja, das ist ein eigenes. Baby. Ist gut? Listen, listen. Ist auch Vanille dabei. Erstmal. Kannst du gleich beißen. So. Good? Ja. Pagkahuman mo paniud to, usually naga-walking mi sa gawas, lain pag sa sulod no. Pero karon kay gihutoy man akong ugangan ng babae niya, akong ugangan lalaki kay nasakit pa man, wala man ni uban dira karon kay na silang balay. Pabaunan na namo. Nya ako mag-rest pa ko kadali kay unya manghugas na pugos sa mga kaldero nga gipanglutuan. Mura to siya. Thank you for watching guys. Please like and subscribe.